Mo na bagong hire nga mga litsonay. Patay gwapa kay nga litson kay ang naglitson gwapa man sad. Ay. Oh, Doy nay battery Paris ninyo gid. doy, baligya. Ha? Battery. Wa lagi. Babaw battery. Kalog na ah. Kan ko na nga battery. Katong murag bukton. Tanaw tag masud ba na inyong mic? Pang mic ra ba? Muna sila yung mga litsunay. Huwag magpaggana, huwag gusto mong palitson, anira mo diri sa mua, sa babaw. Muna sila mga litsunay na nagpaabot ay. Muna sila ang mukaon ani. Oh, na kuwang pa man na sunog. Ikuan gyud. Sunuga gyud kanang di na pun kuan. Kaya grabe gid dali gid ninyo na ba. Tara, mga litsunay yo. Hire na yang muna yung partner. Oh. Nawa ninyo. Kung sana sila kabangis. Mga unay naghuwat-huwat. Tara mga unay naghuwat-huwat. Dali ra na kay kusugin kayo. Karong taon kaon na na. Di kabtag alas 12.